What's up guys? Yeah, what's up? Adto mi karon og baybayon kay dito mi mag-shoot sa amo ang video which is the Binibining Marikit Dance Challenge. Dito mi mag-shoot then Yeah. mag-ilis sa dami. Okay. Alright, in 5, 4, 3, 2, 1. A few moments later. Ikaw, binibining na ninanais. Hoy, ero. Ito yung din, no? Hoy! Hoy! Grabe mo ang pag-vlog. Nagsuok-suok na may ahami, dapita mo abot. Kapit na lang may maabot sa mga area nga shoota ng mga sayaw karon na naman diri na kita mga suksok. Grabe kaya mong kwenta adventure. Adventure tayo. Grabe kaya mo din adventure. Kaya adventure kayo. Oh, kaya nasa kwat. Nasa bye-bye. Grabe na jud ni guys. Gi-career na jud namo ang amo ang pag-video. Wala, kisa na bilag sapatos dira. Daray sapatos niyo diri oh. Ay oh. I-welcome din namo among bagong miyembro kaniday si nakabula og buhok. Naka-jacket siya. Char. Unsay ngalan nimo, sir? Ako di ay si Rex Talex. Rex Talix daw kuno siya. Nindot lang yung mga dress sa babayon mo. Kami ka babayon. Kaya haron perminti ka malipayon. Char. Naghugot Kaya siya. sa inyong relasyon, tungod sa quarantine, nagbulag na mudayon. Bulag na napadayon. Naman tadapita guys. A few moments later. Ako ning bye-bye. Oras yun, isang gabi. Oh, dayon. Kabantay mo itong bukid ito. Oh, kinsa man tong bukid? Ako lumitag iyato. Mao ba? Wala ka sa kang lulo. Unsa man? Kay patay na gani siya. Wala na siya bukid. Patay na gani. Kinanglan na siya push mo yan, te. Te. Wow! Nali mga balay ko di rin no. Suri ko ah. Dili pwede kay di mari kutuki. Kan ba? Yung day. Ayo'y mag-otso. Nandito siya camera. Okay na? Sige, unahan pa daw tagamay. Ay, doon na kay Lapo.
Kami mamito sa una. Dira mo. Oh! Oh, yo, Hinay. lagi to yo. Hinay lang ha. Ko para sa imo. Sure? Oh, ikaduhaan na siya. Dari nakita kami to. Dili na to kuhaan sa kuhaan ha sa ato ang video kay kabalo na tag unsa to siya. Grabe na jud ni. Oh my God. Lightning kids na. Ana sir kalit ije o maginahin ara daw siya para nimo. Yo. Sakaw mo tayo tas gulula. Ano? It's the light ni ba? Kinsta like yun siya. Dire ang kamera kay ang kalipa. Lah, ang kisa ning chinelas. Bili na yun. So, dari okay ra? Kira. Di balag nga lubong. Uy. Balag na. May pa dito to magtiniil. Pwede food. Then ang stand dito kay kuan na ras chinilas. Chinilas. Gi. Gi. Napitaw puso dito. Puso dito. Dito to. Sige, go. Tala oh. What's up guys? Kuan day madto mi dito. Buhay na mo ang vlog karon. Para ni siya sa imo ha. Maghubo mi TL. Maghubo mig chinilas, dili ang tiniil. Bilin diri ron, skile. Way mukawat ani. Kinsay isa ka chinilas dala kay patungan sa stand. Ako lang. Bili na mo ni diri guys. Wa. Dili na mo wala. Oh my God! Nagilay na siya para nimo. Ala, dado lang na akong chinilas ha, kay murag branded na akong chinilas do. Mawala dra. Kay patungan ani. Di lagi na mawala dra ya. Kabalo ko, di lang mong good mawala. Branded gani. Ano mo